tanan nga naa pa sa gawas nga maginainay nagsulod diri sa main sanctuary. And of course, before ta mag-start, let us open up with a prayer. So may I request everybody to remain standing and please stand up. So mag-ampo ta. Heavenly Father, salamat o Diyos karong buntaga na magihatag ka namo karon o Lord God nga ikaw kanunay maayo sa mong kinabuhi o Lord God. Salamat o Diyos sa grasya na magihatag ka namo nga kami naka-arrive dire o Lord God safely sa imong balay o Lord God. And Lord, thank you nga imong magihatag higayon nga kami maka-praise and worship nimo karong buntaga o Lord God to get to know you more this morning o Lord. And I pray, Abba Father, that you will just be working in our midst karon o Lord God. Ikaw Lord magapuno aning mga siya o Lord God ug mga kalag nga uhaw di kanimo Dios. I pray Abba Father nga imo mi gamiton usa-usa o Lord God nga magdalag kalag diri sa imong balay o Lord God. And I pray Abba Father that we will come out in this place o Lord God filled by your presence o Lord God, very blessed o Lord God and ready to share your word and be equipped of your word, O Lord God. Lord, ikaw, O Lord God, ang mag-bless, O Lord God, sa tanang services karong buntaga, O Lord God, from every satellite churches, O Lord. I pray that your presence will be in their midst, O Lord God, moving in their hearts and in their lives, O Lord God. And I pray, Abba Father, nga ikaw, O Lord God, magagiya sa amuang mga pastors, O Lord God, karong buntaga, as they will be used as an instrument, O Lord God, to share the gospel, O Lord God, this morning, O Lord. And Abba Father, I pray that there will be signs, wonders, and miracles being moved in this place, O Lord God, and they will be blessed, O Lord God. And Abba Father, you continue, O Lord God, to be with us as we journey with you this morning, O Lord God. All glory and honor belongs to you, O Lord God, as we praise and worship you. In Jesus' name we pray. Amen. Mayong buntag, Pisiga! Mayong buntag! Maayo kay itong Ginoo, amen? Andam na bata mo saya, mo kanta sa tutuing Diyos? I encourage each and every one of you to go out of your comfort zone as we praise and worship our living God. Amen? Hey, hey. Shines with hope and grace, fills the sky. With your mercy each day we're alive. Let your glory pour out, Jesus.
Amen. Maayo o kanunay maayo atong Ginoo. Amen. Sa katong mga nito nga maayong Ginoo, pwede ba nato itaas atong kamot? Og dawato nato ang pagkamaayo sa Ginoo nga dili mulubad nga way paghupas. O Dios, ikaw lang. Ikaw ang itanan Ginoo. Og sa imo lang kami mutan-aw, di mi mulingi sa lain pa, di mulingi sa among mga ganahan ug sa among mga gusto. Pero Ginoo, sa imo mi magtan-aw sa imong mata ug sa imong kasing-kasing Lord, kami magatan-aw. O karong padayon ta sa atong pagdayig o kung kamo na amoy mga panginahanglanon, pwede ka mo moduol diri sa tubangan. If there's anything that's heavy to you, okay ra na nga muanhi mo sa atubangan. O ato mga pastor o pastora, willing ra kayo mo pray sa inyo, ha? O Diyos, ikaw lamang ang akong gilantaw o pakita ko sa butang nga nakita mo. O Diyos, ikaw lamang kanunay nagatabang o taga-imi sa langit noon mo kaalam. O Diyos, ikaw lamang ang akong gilantaw o pakita ko sa butang nga nakita mo. O Diyos, ikaw lamang kanunay nagatabang o taga-imi sa langit noon mo kaalam. Ikang nahigugma, kanunay kang nahigugma, kanunay kang nahigugma, kanako amahan, pusay gumawag ka. O Diyos, ikaw lamang, o wa na'y lain pa Ginoo. O pakita ko sa butang nga nakita mo. O Diyos, ikaw lamang kanunay nagatabang o taga-imi sa langit noon mo kaalam. O Diyos, ikaw lamang ang akong ipaminaw o padong ako mga sikreto sa tumahan mo. O Diyos, ikaw lamang kauban sa paglakaw ang tinguha ko upahulay sa presensya mo. Kanunay kang nahigugma, kanunay kang nahigugma, kanunay kang nahigugma, kanako amahan, pusay gumawag ka. Kanunay kang nahigugma, kanunay kang nahigugma, kanunay kang nahigugma, kanako amahan, pusay gumawag ka. Tanang hallelujah, diha lamang kanimo Ginoo. Na all the praises, all the honor and glory belongs to you, Lord. Dira ang among pagdayeg kanimo lang Ginoo. Oh, hallelujah.
kinabuhi ko, Jesus Hallelujah, maghari ka. Hallelujah, maghari ka. Oh, hallelujah, maghari ka. Sa kinabuhi ko, Jesus maghari ka. Tunay kang kanunay kang nahigugma. Kanunay kang nahigugma. Kanunay kang nahigugma. Kanako ang salamat sa gugma nga way paglubad, Ginoo. Sa tunog kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, midahili ang hiling mong dugo. Matag sa labot sa lawas mo, kahalusok sa kiantos mo, malawasay, nayuhan na ang puno. Korona mo, nagidasok sa imong ulo, inahilig, hamiling mong dugo. Matag sa malabot sa lawas mo, kahapusok sa kiantos mo, malawasay, nayuhan na ang puno. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang, ang magdawat sa among pagsimba. Imo ang tanan, ikaw lang, Jesus, ikaw lang, ang magdawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdaing, imo ang tanang tubo, ang purong-purong sa himaya, ug kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagkain, imo ang tanang tubo, ang purong-purong sa himaya, ug kadungganan, kanimo ang tanan. O Diyos, ikaw lang. Sa tunog ko, korona mo, nagidasok sa imong ulo, ninahili, hamiling mong tugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapusok sa kiantos mo, kaluwasan, kayuhan na ang puno. Sa tunog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo, midahili, hamiling mong dugo.
ako diri pero una sa mukha tagkapares na to. Babae sa babae o lalaki sa lalaki. So, ang una itong idol sa pagampo, no, ang nasod yun sa Israel yun. Musunod na lang atong kagalyong nasod, maong Pilipinas. Pagsunod sa Pilipinas, maong NDC, ang pag-commit sa mga membro sa PCGO sa NDC. Kumain sa NDC, ang tagsa-tagsa nga matagpanimalay nga makapang-disipulo yun. Kaduha, ang kaupat, mao nga ang kamahan, mo dyan mahimo nga kanang muna gid silang panimalay sa pagpamuhat, sa pagpangalaga diya sa Ginoo. Ikalima, nga mao ang daghan pang Bible study nga ma-open. Nga di lang kay kanang gamay ra kundi madungagan gid, daghan jung motubo sa pagpangalaga sa Ginoo. Ay kaunom mao ang tagsa-tagsa nga kuan pag-uswag sa matag pamilya. Ampo niyo usag-usa ninyo. Agreng usa. Pero usa ta mosugod sa pagampo no mo nang gingon sa unang Juan 5:14. Kung makasali kita nga makaduol sa Dios kay nagtuo kita nga paminawo niya ang bisan unsa nga atong yampo sumala sa ikabubuton. Susugdan na to pagduol sa pagampo. Abba Father, we acknowledge your Holy Spirit that you're here within us, Abba Father. Just you give it Lord nga among is a gift of a Father, the one who guides us, Abba Father, our teacher, our counselor, Abba Father, that we lift up to you in the nation of Israel, Abba Father. Continue to bless this nation, Abba Father, that there will be a colossal revival, Abba Father, huge revival of these nations, Abba Father. Continue giving pulong, kapiling mo katap, this nasod sa Israel, Abba Father. Continue to move this nation, Abba Father, the people, Abba Father, continue rin mapuyo gid sa mga pagtulunan nga gihatag ni kanila, Abba Father. They will continue to follow the will of the Father in heaven, Abba Father. They will continue to walk kaya kanimo, Abba Father, and apply your word in their daily lives, Abba Father, nga mga mahunong ginapagpanimbahon diri Diyos sa man sa mga Abba Father, diri sa nasod sa Israel, Abba Father. Bless this nation, Abba Father. Continue to work in this nation, Abba Father. People here in this nation, Abba Father, Israel, Abba Father, will become your followers, Abba Father. For they're your chosen nation, Abba Father, chosen people, Abba Father, that guide them with the truths of your word, Abba Father, that they will continue to believe in you, Abba Father, and receive you as our Lord and Savior, Abba Father. Move in this nation, Abba Father, that they continue to learn, awaken this people, Abba Father. Ikaw gilang simbahon, dili ng mga ribulto nga binuhat lamang sa mga tao nagikan sa kabulan bato mga plata nga sa say your word and can even speak up or defend themselves, Abba Father. Guide this nation, Abba Father, and you learn awaken you, Abba Father. The people here in the nation of Israel, Abba Father, will learn kagilang simbahon, Abba Father. Continue to walk in faith and continue to give them a heart, Abba Father, just made known to you, Abba Father. And Abba Father, continue to touch the hearts and the minds of these people, Abba Father. They will continue to draw near and believe into you. Faith that kanimo Diyos naman move in this nation, let your will be done in this nation of Israel, Abba Father. Guide this nations, Abba Father. Guide this nation. And as I lift you up in prayer, Abba Father, our nation, Philippines, Abba Father. Declare there will be awakening in this land of our nation, Philippines, Abba Father. Awaken the city, Lord, Cebu, Abba Father. That people, Lord, will stop, Abba Father, sa praise, sa pag-worship sa idol, Abba Father. Sa mga rebulto lang, binuhat lamang sa mga tao, Abba Father. That as you have sent us out
magpadayon sa pagtubo sa spirituhanon na Father. Ato naging kainit na pwede nang ipasa sa mga tao nga ma-share na sa mga pulong sa mga mag-learn mo shine juga sa mga tao na makita juga sa pagkinabuhi sa mga tao sa mga Father. Dagang pagtubo sa mga sa matag tigre of Father sa mga religious sa PC go even sa satellite churches sa mga Father mga anak ng matag Bible study of Father. Daghan pa Diyos sa mga members sa mga tubo nga may leader of Father that they will have the heart na serving din na kanimo kasi kasing ito sa mga nasikon mainiton sa pagpadayon sa pagrelasyon sa paglakang sa pagto sa pagpamuhat sa kaubuton sa tagsa-tagsa nga tawag Diyos sa mga kanama of Father. Isip kami Diyos sa mga disciple Lord, not just a disciple but a disciple maker of a Father and of a Father sa lift to you in prayer of a Father ang tagsa-tagsa nga mga kamahan rin sa PC ko sa ating churches sa a Father sa PC ko na mawaging manguna sa pangalagad nga na kanimo of a Father may manguna sa pagpamuhat sa katuyuan mo sa tagsa-tagsa ang kinabuhi even sa pagtuon sa mong pulo sa paglakang sa pagtuo sa paglakang sa pagpakatap sa mong pulong Diyos sa magpadayon sa paguna sa pagservisyo nga na kanimo pinagis na rin ito kabilidad nga mong gihatag of a Father ang family mo sunod na of a Father ang amahan isip mong gibutang nga sa pundasyon sa panimalay nga manguna ginaba bless strengthen every father and every house and every household sa of a Father ato naging kahadlok nga na kanimo ato naging pagpakigrelasyon nga na kanimo Diyos ang pagkinabuhi sa matarong nga nahiuyon sa mga kaubuton sa tagsa-tagsa ang kinabuhi isip sila nga mong gibutang nga pundasyon sa panimalay sa tagsa-tagsa nga matag panimalay Diyos sa maanan sa sagusa sa mga Diyos that they're prosperous of a Father. Guide each and every one of us of a Father Lord nga Lord magpadayon kami sa tagsa-tagsa padayon sa paglakang sa pagtuo pagpangalagad nga na kanimo adto na kauswagan sa matag panimalay nga sa imong gingon sa imong pulong sa Jeremiah 10:11 of a Father maayo mong plano sa imong katawhan of a Father mong kauswagan lamang sa tagsa matag panimalay sa PC go of a Father PC go sa Satellite Churches of a Father kapag-uswag sa tagsa matag panimalay abundansya kapag kinabuhi Diyos ang sumala sa imong saad sa imong pulong Diyos sa mahal nga panigiduol nga na kanimo Diyos sa mahal sa ngalan ng ngalan sa ngalan sa Kristo nga mong Diyos. Amen. Amen. Amen, amen. Praise God. Salamat sa Ginoo. Ayaw sa mong panlingkod mga kaigsuunan. Tuyok sa tangtanan. And just greet one another with the love of the Lord. Kunya sa inyong pag-greet, ang inyong pag-greet, palihog arita diri sa tumangan. Oh, I love you. With the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, I Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Kuha partner, son. Kuha og partner. Babae sa babae, lalaki sa lalaki ang magtiayon. Ignay mong partner na igsuon. Kumusta na ka? Kumusta imong pagbasa sa Bible? Kumusta imong pag-attend sa D-group? Kumusta imong pag-attend sa fellowship? Kumusta sa imong pagsangyaw sa maayong balita? Padayon rata igsuon. Padayon. Alang sa kahimayaan sa Diyos. Amen? Hatagig gakos nga. Huot kayo nga gakos ang imong partner. Unya dad diri sa atubangan dapit. Dad ninyo sa atubangan dapit.
Sige, dada sa atubangan dapit yun. Kanan sa atubangan yun, dada sila sa atubangan. Kay nahigugma man ta sa usag-usa. Amen? Labaw na nga nahigugma ta sa Ginoo. Dado nato sa atubangan. Dari mo, sister, tubangan. Tubangan dapit, atubangan. Di ko mamaak ninyo eh. Hello? Ha? Dili mamaak, ako rata mong higugmaon. Hello, igna mong partner. Dili mamaak si Pastora, duol ta. Hello? Ngano tang mo dool? Katungod sa gugma sa Ginoo. Amen? Naadiri ang atong Ginoong Diyos. Maayo siya. Siya, nag-atiman ka na to. Faithful siya. O, badayon kita niya gihigugma. Amen? Amen. Atong tanawon atong Biblia sa Ezekiel. Yan parang ano din mo abri ni akong iPad. Ezekiel 44 verse 30. Padayon ta igsuon sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Padayon sa ta sa pag-disciple. Ako kamong giawhag mo join sa atong discipleship training. Adunay duha ka butang atong establish sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga gi-disciple. Ingon ang Biblia, ang greatest commandment is what? Love God with all your heart, with all your mind, with all your soul. Unsay second greatest commandment? Love your neighbor as yourself. Mao kini ang angay natong makatunan, mahigugma. Una, kang kinsa? Sa Ginoo. Ikaduha, mahigugma sa atong mga silingan, atong neighbor. Kani mong tapad imo ng silingan igsuon. Okay? Imo ng silingan. Okay. Bisag layo mo balay, imo ng silingan. Mo na gitawag nga neighbor. Okay? Love your neighbor as yourself. So duha kabutang nga angay natong makatunan. Actually mao ni pinaka-unod o pinaka-heart sa discipleship, ang paghigugma sa Ginoo o ang paghigugma sa atong mga silingan sama sa paghigugma nato sa atong kaugalingon. Mao ka na ang angay natong makatunan. Karon sa February 4. February 4? Sakto ba? Ano siya nga lawan ng 4? O, tanawa, Sabado lagi? Di man mo magkawa. I'm just testing you. Kano sa nga atong niya? Sabado, adun na kita'y free clinic nga buhaton diri. That is February 4. Kung namoy kailang adun na masakiton, asa sila palista? Palista lang mo sa D-group. Okay, palista sa D-group kung kinsa kay by appointment only. Ato ra ni i-limit sa mga tao nga atong kaila. So natay mga doktor nga magbuhat og medical free nga medical clinic ari sa PCGO. Panguluhan ni Doktora Isha. Okay? So kung namoy kaila nga naay sakit, amo sa nang i-set up kung naay mga laboratory ta nga malibre, ato sa nang buhaton. Kana, that is what you call loving your neighbor. Sa atong paghigugma sa atong neighbor, ato sang gihigugma ang atong Ginoong Diyos. So karong February 4 kana buhaton. But February 5, mao ang first fruits. Okay, unsa man ang first fruits? Mao kani ang angay natong makatunan bahin sa paghigugma nato sa Ginoo. That should be established in our hearts. Dili kini bahin sa kwarta, kundi bahin kini sa pag-honor. Hatagan nato og dungog ug himaya ang Ginoong Dios. Ingon sa Proverbs 3 verses 9 to 10, honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. So ato siyang i-honor. So part sa paghigugma nato sa Ginoo, mao ang pag-honor, paghimaya kaniya, pinaagi sa atong bahandi. Pinaagi sa unsa? Bahandi. Bisag 100 na igsoon, bahandi gyapon na.
Bisag 1,000 na, bahandi gyapon na. Bisag 50 pesos na sa mga estudyante, bahandi na. Ingon ang Biblia, atong tagaagdungog, pasidunggan nato ang Ginoo pinaagi sa atong mga bahandi. Everybody say bahandi. Ingna na ako'y bahandi. Oh, nakay bahandi ha, nakay kwarta, nakay something that you can use. Ingon dito sa verse 29, 30, the best of all the first fruits and of all your special gifts will belong to the priests. You are to give them the first portion, ang unang bahin, first portion of your ground meal, so that a blessing may rest on your household. Kinsa kaninyo nag-ampo nga panalanginan ng inyong panimalay. Naani, mauni ang tubag sa Ginoo sa imong giampo. Ingon siya naron, i-honor siya, pinaagi sa imong unang bunga, ug ang iyang buhaton, mao ang pagpanalangin sa imong panimalay. Gusto ba ta nga panalanginan ang atong panimalay karon 2023? Amen. Amen. Okay? Maka-claim ta sa saad sa Ginoo nga iyang panalanginan ang atong panimalay. Ingon siya, dad-a, ang pinakanindot nga mga unang bunga. Okay? Pinili gyud. Ayaw pili atong dunot. Ayaw pili ka nang di nakaganahan. Mo imong ihatag. Kay dili man nimo magamit. Pero pilion na mo nimo ang pinakamaayo. Ngano unsa may purpose kay imong hatagan og himaya ang Ginoong Diyos. O kung imo nang buhaton, unsa iyang buhaton nimo? Iyang panalanginan ang imong panimalay. The same principle sa Matthew 6:33. Seek ye first. Unahon nato ang Ginoong Diyos. All the things we need will just be added unto you. Sa atong pagbuhat niini mga igsuon karong next Sunday na atong pagbuhat niini, atong i-pray nga aduna gyud panalangin sa atong mga panimalay, mabungkag ang mga lihok sa yawa sa atong panimalay, bisan pa sa atong mga negosyo, sa atong trabaho, kay atong pasidunggan ang atong Ginoong Dios. Amen. Makita nato sa kinabuhi ni Abel ug ni Cain. Kinsa ang gipanalanginan? Kinsa gipanalanginan si Cain si Abel? Abel, nganuman giuna niya ang Ginoong Dios. Unahon na to, mauna, magbasa tag Bible, first thing in the morning, kaya nga naman, unahon na to ang atong Ginoong Diyos. Amen? Salamat sa Ginoo nga naamo karon Sunday, giuna ninyo ang Ginoong Diyos. Dili mo yung suroy sa amin. Okay? Or maato mi diri, o sa pa mi mo simba. But unahon, himuon yun na nato nga practice, ma-establishar sa atong mga kasing-kasing, loving God with all of our hearts. Okay, kanduha, loving your neighbor as yourself. Mauna nga ningon ng Biblia, tudloi sila nga mosunod sa akong mga sugo. Okay? Tudluan. So karon nagtudlo ko ninyo nga mosunod sa sugo sa hindi man akong sugo manis Ginoo. Mao kini pamaagi nga kita makahigugmas Ginoong Dios. Amen. O kung saan nimo may balong ang tao na higugma Dios Ginoo? Ha? O ang nakatubag katurang ni attend sa training, attend mog training. Ang nahigugma mao lamang katong mutuman. Ang imong pagigugma sa Ginoo makit-an sa imong pagtuman. So kung di ta mo tuman, wag gyud ta higugma sa Ginoo. Amen? Kinsay mga nahigugma sa Ginoong Dios? Excited mo? Amen. Di gyud ka mapildes Ginoo. You know, kung mohatag ka, imong i-honor Ginoo, siya say bahala nga mo bless nimo. Di gyud ka malkansihon. Di gyud ka man mga lagad kas Ginoo, di gyud ka alkansiyos Ginoo. Amen? By the way, hiring. Nag-hire ang Ginoo og workers in the harvest field. Okay, ingon si Jesus Christ, I am doing my Father's business. Ikaw, nagbuhat ka sa business sa amahan? O imo rang business ang imong gibuhat? Okay, ang tithes. Ang kwaon na to, ang atong mga haladyas Ginoo. I'm doing my Father's business. My Father's business.
una na tong buhaton, I'm doing my Father's business. Amen? Unsay negosyo sa imong amahan, pagluwas og mga kalag, gibayran na niya tanan. Tindog ta mga kaigsunan, I believe matinumanon mo. Kaya nga naman, nag-ampo naman mininyo. I believe ang mga katauhan sa Praise Cathedral matinumanon. Kaya nga naman, giampuan na mo namo. O ang inyong kasing-kasing abri diha sa Ginoo. Andam na mo? Ginoo, salamat sa imong pulong. Gamhanan ka o Diyos. Gamhanan ang imong pulong. Ikaw, Lord, nag-aabri sa among mga mata, among mga huna-huna. O Lord, gusto namo nga higugmaon ka sa tibok namong hunahuna, kasing-kasing, bisan pa sa among kusog. Makat-on kami sa pagigugma kanimo, Ginoo. Among giseparate ang among unang bunga alang kanimo, Lord, alang para maghimaya kanimo, God. Father, among gidalasan ang imong ikapulo, o among mga halad, dawata kini, Lord, salig minimo, Ginoo. Ikaw ang among provider. Ikaw ang magabalik ni ini nga kadaghan pa nga pilo, Lord. You have been faithful, God, and we honor you, Lord, with our wealth. In Jesus' name we pray. Amen. Come on down. Bring the tithes and sow your seeds to the Lord. Our God is good. It's now time to give back to the Lord. If you are online, you may send your tithes and offering via bank transfer. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. Remember, every believer is a disciple maker. Good morning, PC Go! Who among you believe that you are blessed? Amen. Again, you are blessed? Amen. You are blessed. Amen. We are blessed because we are highly favored of the Lord. Amen? Amen. I'm the head and not the tail, above and not beneath.
Hallelujah, I'm blessed. Amen? Ato nang gisugdan pagkanta karon kay ato po nang himuon nga regular nga mga pag-awit aron dili nato makalimtan ang saad sa Ginoo kanato nga kita gipanalanginan na. Amen? Dili ta nag-apas sa panalangin ang atong gibuhat na ning kamuta pagkahibalo unsa kining mga panalangin nga ana-ana. Mao na nga natay pagtuon pagtuki sa pulong sa Dios aron atong masabtan unsaon pagda sa atong kausaban aron ta makapuyo sa kinabuhing gipanalanginan. Amen. Ingna imong tapat salamat sa Dios. Gipanalanginan naka. Amen. Dili ka nagkalisod, wa ka nagpabilin sa kalisdanan, gipanalanginan ka na. Amen. Daygon ang Ginoong Dios nga atong gialagaran. Karong kabuntagon atong pagatukion ug tun-an ang atong angay nga pagatun-an mao ang pagpangandam sa atong paghalad sa atong unang ani o unang bunga. Dili man kini bag-o sa kadaghanan apan sa mga bag-o pa sa atong panimbahon akong ipasabot kaninyo nga ang Biblia nagtudlo kanato nga naay angay natong sabton bahin sa unang bunga. Atong ablihan ng atong Biblia sa Exodo 23:14 ngadto sa 19. Exodo 23:14 ngadto sa 29. Exodo 20, pila to? 23. Okay, 14 ngadto sa sigurado mo murag ako na may 29 na may ako nadungog 19 ramang kutob mula pa utas Bible kumedya laig soon Exodus 23 ngadto sa 14 kutob sa 19 tong tan-awon sa Cebuano version. Salamat sa Dios. Oy, wa man ni Cebuano ning akong Biblia ang naablihan. Kadiyot ha. Exodo 23, 14 ngadto sa 19. Cebuano. Okay, akong basahon. 23, 14 ngadto sa 19. Makatulo sa usa ka tuig magpista ikaw alang kanako. Ang pista sa mga tinapay nga walay libadura pagbantayan mo 7 ka adlaw nga magakaon ka og tinapay nga walay libadura. Ingon sa akong gisugo kanimo sa panahon nga gitudlo sulod sa bulan sa Abib. Kay niini migula kagikan sa Ehipto og walay bisan kinsa nga mga tubang nga walay dala sa atubangan nako. Ug ang pista sa ani mao ang inunahang bunga sa imong paghago nga imong gipugas sa uma ug ang pista sa paghipos sa abot sa katapusan kung ikaw magatigom sa imong kahago sa uma. 17 Makatulo sa usa ka tuig mga tubang ang tanang mong lalaki at tubangan sa Ginoo nga si Jehova dili mo pag-ihalad nga adunay tinapay nga may libadura. Ang dugo sa akong halad ibilin sa gabi hangtod sa pagkabuntag ang tambok sa giihaw sa akong pista. Ang mga inunahan nga mga unang abot sa imong yuta dadon sa balay ni Jehova nga Dios dili mo paglatan ang nating kanding sa gatas nga naapa sa inahan niini. Daygo ng Dios. Amahan, tudloy kami karong kabuntagon sa among pagtuki, pagligon sa among kasinatian, aron among masabtan ang imong tumong nga kaugmaon, kaayo sa among kinabuhi. Paagi sa mulang Espiritu, gamit ako, Dios, aron among makaplagan ug maglamdag sa among unong nagkasing-kasing ang imong ngan sa among taliwala ug ang paglakang sa kahayag. Gamita ang imong pong nga ug gamita ko, Dios, ng imong alagad aron ikaw mahimaya sa pagtandog sa matag usang kasing-kasing kay wala may bili ang tao kung wala ang imong pong nga maghatag og kadaugan.
sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosultiog. Atong pundasyon nakaplagan nga tulo ka beses sa usa ka panuigon naay pagselebrar. Ang gigamit nila feast or pista. Dili ni para sa unsang mga ngalan apan naay labot sa pagpamuhat sa Ginoo sa kaluwasan sa nasod sa Israel. Ug mauni ang ilang sugo nga nadawat sa Ginoong Hesus nga sa amahan sa langit nga angay nilang pagasaulugon hangtod sa kahangturan. Ug dili man kita Hudyo, dili ni nato mahimo kay dili man ta sama sa natawhang Hudyo nga naay pinasahi nga paghanay ang Dios sa ilang kinabuhi. Apan tungod kay sa mga midawat ni Jesucristo, nahimo kitang manununod sa tanang mga panalangin nga iyaha sa Israel, mauna nga atong giaplikar, giadapt, gipaminaw ang pulong sa Dios nga angay natong pagapuy-an aron ang unsa man ang nasa sa Israel maanaa kanato. Ug atong gibuhat ang tulo sa usa ka tuig nga pagselebrar, mao ang una natong gibuhat, ang pagselebrar sa unang ani, the first fruits. Mauna karong Domingong Taliabot, ang unang Domingo sa Pebrero, mo'y atong gitagana nga mo'y atong ihalad sa Ginoo alang sa iyang kahimayaan. Ug tungod po niya na atong nakaplagan nga ang Dios naghatag kanato og tin-aw nga panan-awon ug nagpadayag ang Dios sa iyang saad sa mga nagmatinumanon. Ni agi man tao gitawag nga pandemya, kalisdanan o karong tuig, dili gyud maayo ang sulti sa mga ekonomista sa atong tuig. Pero nagpasalamat kita igsuon kay walay labot ang Ginoo ug ang iyang mga panaad sa kahimtang sa kalibutan. Ang saad sa Dios magpabiling matinud-anon kung maayo o dili man ang ekonomiya o ang usa ka nasod. Kay ang pagtagbo sa tao ngadto sa iyang gikinahanglan nagasubay sa saad sa Ginoo dili sa ekonominanhong kahimtang sa usa ka nasod. Tinuod makatabang ang ekonomiya sa nasod. Apan ang pinaka tigtagbaw nato mao ang pulong sa Ginoo ug ang Dios nga naghatag niini aron nato matagamtaman ang iyang mga saad. Ug ang tanang naminaw sa pulong sa Dios mosulti og. So atong tanawon nganong importante ang unang ani? Nganong significant man kaayo kini? Kay timan igsuon sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, ang word nga gigamit sa Genesis 1:1 was in the beginning. Ang word nga beginning na ay Hebrew translation nga reshit, nga buot pasabot ang sinugdanan o ang una. Maupod ang Hebrehanon nga gigamit nga pulong pag-abot sa Exodus 23 nga dad-an ninyo ang unang bunga. So ang word nga unang bunga or word nga beginning or the first is the same Hebrew word nga gigamit sa Genesis chapter 1 o Exodus 23. Nganong significant kaayo ang atong pagnganha sa Ginoo sa unang ani kaysa sinugdanan sa pagmugna sa Dios sa kalibutan, pagbuhat niya sa tao ug sa tanan nga aron aton na nakita, nagsugod ka na sa pagmugna sa planos Ginoo nga gigamit niya ang pulong sama sa paghatag sa unang pasidungog kaniya gamit ang unang ani. So ang unang ani nagpakita sa unang pagmugna nga nagbuot pasabot nga ang pagpamuhat sa Ginoo angayang lantawon sa iyang mga binuhatan. Na atay gitawad nga gratitude o mapasalamatong kasing-kasing sa pagpamuhat sa Ginoo kanato kay dili man gud ta mahimo nga magtubo nga walay mapasalamatong kasing-kasing. Gitawag na sa Kastila nga ingrata o ingrato, mga taong walay paghunahuna sa relasyon, sa nabuhat, wa nagpakabana sa pagtabang nga gibuhat, kung unsa lay gibati, bation ug nya hikalimtan ang tanan.
ug mao kana ang rason nganong ang Ginoo nagtudlo sa pagnganha sa iyang mga anak, sa mga magtutuo kaniya sa paghalad sa unang ani. Ingon sa Deuteronomio 6:4 Deuteronomio 6:4 ngadto sa 5, pagpaminaw o nasud sa Israel, ang Ginoo nga inyong Dios usara. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios, tibuok ninyong kasing-kasing, ug tibuok ninyong kalag, ug tibuok ninyong kusog. Ang iyang pagtudlo, kung kita kuno nakaila kaniya, higugmaon nato ang Dios, tibuok natong kasing-kasing, tibuok natong kalag, ug kusog. So dili gusto sa Dios nga kung maghisgutag paghigugma, dili tibuok sa kasing-kasing. Gusto sa Ginoo tibuok ang atong paghigugma. Ngadto ta sa unang panghitabo sa pagmugna sa Ginoo. Nabuhat niya ang langit ug yuta, giandam niya ang kalibutan, usa niya gibuhat ang tao. But pasabot usa gimugna ang usa ka bata, nag-andam mo sa ang Dios sa iyang gikinahanglan. Ang tao nga naburos, ang magtiayon nga magkaanak, nang andam na ang Dios ngadto sa angay nga mahitabo sa bata o gikinahanglan sa bata. Ug tungod niya na atong makita nga ang tao na ay kaugalingong kabubuton nga gihanay sa Dios. Wala ta niya gihimong robot nga wala tay kaugalingong pagbati guna-una. Kay gituyo sa Ginoo nga mapagawas ang tinuod nga kasing-kasing paagi sa atong nakit-an sa atong kalibutan ug naatay pagpili kung maminaw ba ta sa Dios o maminaw bata sa yawa nga mao ang kalibutanong kaibog. Ingon sa Genesis 4:2 ngadto sa 7. Genesis chapter 4 verses 2 to 7. Si Abel sugdan ako verse 2, og nanganak si Eva ngadto sa iyang igsuon nga si Abel. Si Abel nagatiman sa mga kahiyupan ug si Cain nag-uma. Sa pag-agi sa panahon, si Cain nagdala siya og bunga sa iyang uma nga halad ngadto sa Ginoo, ug si Abel nagdala sa iyang halad ngadto sa tambok nga bahin ngadto sa iyang mga inunang ani sa kahayupan. O gilantaw sa Dios nga naay pabor ang halad ni Abel ug sa iyang gidala sa atubangan sa altar. Versikulo 5, apan si Cain ug ang iyang halad wala gitagad sa Dios nga naay pabor, mauna nga si Cain nasuko ug nagmasulubon ang iyang dagway. Niduol ang Ginoo kang Cain nangutana, nganong nasuko man ka, nganong masulubon man ang imong dagway? Kung imong gibuhat ang sakto, dili ba ka pagadawaton? Apan, kung dili nimo buhaton ang sakto, ang sala nagkamang sa imong pultahan ug nagtinguha nga kuhaon ka, apan imo siyang angay nga lupigon. Sa unang pagmugnas Ginoo kalibutan ng yuta, giandam niya ang kalibutan para kang Eva ug Adan. Pag human nakasala sa Eva at Adan, paghagbong sa katawan nagsugod na ang unang sala nga nag-epekto sa tibuok nga kasaysayan. Ang atong pagkatao otomatiko makasasala kita tungod sa sala nga nabuhat ni Eva ug ni Adan. Sa dili ka mutuo o mutuo ka, ang pong nagtudlo nga atong nasunod ang sala ni Eva ug ni Adan nga sinugdanan sa yutan-on nga pagkatao. Ug tungod ni ana mauna nga gihatag sa Dios ang ikaduhang Adan, mao nga si Jesus, aron maglingkawas nato ana nga kahimtang ug hatagan kita og kinabuhi. Pag-abot sa kapitulo 4, atong nakita ang paghagbong sa unang anak sa dili paghatag sa pagtagad sa Dios. Og didto na namugna ang atong gitawag nga unang ani nga paghalad. Mauni ang pinakauna sa tanang mga halad nga nahitabo. Kung magunahon na ka, pastor, unsa man ni automatic ra nilang gibuhat?
kung mubasa ka in between the lines, kung imong sabton ang panghitabo sa istorya, naanay pakigsandurot, naanay pakig-istorya, pakigulagway ang Ginoo kang Ebat Adan ngadto sa ilang mga anak bahin sa paghalad. Kay dili man na mahimo nga automatic na lang si Cain ug si Abel nga muhatag og halad. Naay pagpahimangno ang Dios. Mao na ang kadaghanang komentaryo nagsulti nga dili sa tawhanong hunahuna nga automatic muhalad ka. Hangtod nga ikaw matudluan, masultian sa imong angay nga pagabuhaton. Masabtan po na nato sa tubag sa Ginoo. Ngadto kang Cain, ingon siya, nganong masulupon man imong dagway, Cain? Nganong nasuko man ka? Kung imo untang gibuhat ang sakto, dili unta ikaw masubo sa imong ginala sa Dios. Kay wa man dawata sa Ginoo ang halad ni Cain. Subot pasabot, kabalo si Cain, kabalo si Abel, sa angay nilang pagabuhaton sa pagngadto sa paghalad sa Ginoo, ang unang dokumentado nga paghalad nga nahisulat sa Biblia. Og didto gihulagway sa Ginoo nga ang duha nga magsuong naghalad wala gidawat sa Ginoo ang tanang mga halad. Gidawat niya ang gibuhat ni Abel apan wala niya dawata ang halad gikan kang Cain. Nganuman tungod ba kay si Cain mag-uuma, di siya ganahan og mga utanon, og mao si Abel nga naa sa kahayupan, ganahan siya karne, di na ang sakto nga tubag. Ang rason nga nung wa dawata sa Ginoo ang halad, ang unang dokumentadong halad sa Biblia, ang halad ni Cain wa dawata tungod kay wa niya gibuhat ang angay niyang pagabuhaton. Ingon ang Biblia, kung gibuhat unta nimo ang sakto, dili ba ka magmalipayon? Apan nasuko ka, resulta kay akong gisalikway, wa na ako gipaboran ang halad nga imong gidala. So nabati ni Cain ang kasalanan, ang kasagmuyo sa iyang pagdala og halad nga wa gikalipay sa Ginoo. Nagresulta, ingon ang Biblia nga nagkamang karon ang sala sa imong kasing-kasing ug angay na nimong panumbalingon ug hatagan ug saktong pangunahuna nga di ka mahigop makaon ana nga temptasyon. O sa laktod nga pagkastorya sa sumulunod nga mga bersikulo, iyang gipatay si Abel tungod sa iyang kasuko nga wa dawata sa Ginoo ang iyang halad o gidawat ang halad ni Abel. Now, ang Biblia igsuon dili na ingon istorya nga ni Mang Kepweng o istorya nga way kamaturan. Wa namugna ang tao kung way Biblia. Wa na nabuhat ang atong makita kung way pulong sa Dios. Mas tinuod pa ang pulong sa Ginoo kaysa imong panit nga mabati sa hangin nga magiginhawaan. Nganong importante man ang sabton igsuon, kay kung dili nimo sabton nga nag-ingon ang Ginoo, kung gibuhat lang unta nimo ang sakto, dili unta ka magmasulubon sa imong halad, kay wa nako dawata. Subot pa subot igsuon, dili tanang halad dawaton. Ang dawaton sa Ginoo, ang hingpit nga pagtuman sa angay nga pagabuhaton, ingon pa ni na sa Ginoo kang Abel, akang Cain, kung gibuhat unta nimo ang sakto. Kung unsay gibuhat igsuon? Ingon diri sa Berean Study Bible sa verse 3 and 4, ang iyang pagkasulti mo ngani. Sa pagdagan sa mga panahon, si Cain nagdala og halad sa bunga sa iyang yuta, halad ngadto Ginoo. Apan si Abel nagdala sa pinakamaayo og hingpit nga dapit sa iyang hayop sa unang ani sa iyang mga karnero ngadto diha sa Ginoo. So sa pagsulti sa Biblia ni kabat og panahon usa pa ni hatag og halad si Cain. Samtang ngadto kang Abel, gipili ni Abel ang pinakahingpit, pinakamaayo nga halad nga maoy nakapahimuot didto sa Ginoo og pagdawat sa halad kang Abel. Now, unsa ka importante ni? Kung ang imong halad wa dawata, maglisod ka og lantaw sa imong ugma sa dapit nga gustos Ginoo nga mahitabo kanimo nga panalangin. Tungod kay ang imong kasing-kasing magapakita man sa Ginoo sa imong ihatag. Timan ino, ang imong kamot
ang imong mga kamot, extension ka na sa imong kasing-kasing. Maoy mo pakita sa unsay sulod sa imong kasing-kasing. Mao na kung ang basketball game, nadaog ang ilang team, grabe ang kalipay, apir. Lamano, gakos, pero pildi galing sila, sagmuyo ang ilang mga panagway. Kay ngano, ang ilang kasing-kasing ni bati ug kasubo sa kapildihan. Ug tungod ni ana atong makita nga ang imong mga kamot magapakita sa tinuod nga sulod sa kasing-kasing ug mao nga ang kangkain wa dawata kay ang iyang kasing-kasing wala man niya gitarong. Namo gyud pagisgot sa saktong panahon ug sakto nga kalidad sa halad. And all of those two requirements Cain failed na palpak ni pakyas nahug gayud ang angay nga buhaton ni Cain ngadto sa Ginoo ug wala tungod ni ana dawata sa Dios ang iyang halad. Kung mungadto ta sa bag-ong tugon, muingon kita nga pastor sa panahon pa man ni Abel ug ni Cain. Pero kamo kay suno kung mubasa ka sa Biblia hangtod mahuman ang Revelation o gipadayag imong makita nga wa nahunong ang mga pagduol sa Ginoo ug paghatag og halad sa Dios. Nga yawi sa kadaugan, kalambuan, kalampusan sa nasud sa Israel ug maupoy rason sa mga wa na naminaw sa Ginoo nagdaa sa ila sa kapildihan. Atong makita igsuon kung atong lantawon nganong importante ang unang halad, nganong kana sa sinugdanan namugna na gyud tungod kay ang Ginoo maoy labaw sa tanan. Tungod kay unsa igsuon? Ang word sa New Testament mao ang Kolosa 1:18. Colossians 1:18 ingon dire akong basahon. And he is the head of the body, siya ang ulo sa lawas, mao ang simbahan. Siya ang sinugdanan, ang unang anak gikan sa mga nangamatay. Aron sa tanan, siya ang mahimong pinakahingpit. So in English, he is the head of the body, the church is the beginning and the firstborn from among the dead, so that in everything he might have supremacy. He might have what? He might have supremacy. Mo ni gitawag nato sa bag-ong tugon sa in English nga pagmugna, the preeminence of Christ. Tanang theologian nga mga gimatuto sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, nagkahiusa sila kanang word nga beginning of supremacy, naghiusa na sa dagan sa gustong ipahimangno ni Apostol Pablo sa Kolosa 1:18. But pasabot, when you talk about the preeminence of Christ, nagrefer na ngadto sa gitawag natong pinakahingpit nga posisyon sa Ginoong Jesus. Now, naamantay gitawag nga Trinity, di ba? Ang Godhead, the Father, the Son, and the Holy Spirit, ang amahan sa langit, ang anak niyang si Jesucristo, o ang gibilin ni Jesus nga ang balaang Espiritu. Usa lamang siya. 3-in-1, murag sa kape. Pero lisod sabton kay misteryo man ka na gisultis Ginoo, pero gipahulagway kapila ka beses nga mao ang Ginoo nga usa. Mao galing sa Genesis, ingon dito, let us make man in our image. Kinsa man ang let us, kinsa man ang atong buhaton. Mao na ang amahan, anak ug ang Espiritu Santo nga nagisgot bahin sa pagbuhat og tao sa yuta. Karon, ang gisulti sa Ginoo nga siya ang pinakasupremo, siya ang pinakataas, siya ang ang word nga preeminence sa Binisaya mao ang pinakahabog, mao ang pinakahalangdon, mao ang pinakataas sa tanan. So when you use the word preeminence, it talks about the honor, the position. In fact, sa ilang paghulagway sa word nga preeminence, it talks about the first, the supreme, in order, the first in rank, the first in place, and the first in time. So tanang una, muna nga ang Ginoo, halangdon, pinaka, og labaw sa tanan. So mauna ang Ginoo. So kung ingana og mao ang Ginoo, maubasad ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Maubasad ang imong pagsabot siya,
pagka-Diyos dinha sa imong pagkatao? Are you accepting His preeminence? Gidawat ba nimo ang iyang pagkahalangdon? Now, kung ato na nang masabtan, mubalik ta sa karaang tugon sa Exodo 20, versikulo 1 ngadto sa 6. Sa kadaghanan ni agi naman ta karon sa Exodus chapter 20. Unsa man ang chapter 20 sa Exodo bahin? Bahin sa napulo ka sugo sa Ginoo og naghisgot bahin sa pagdumili. Unsa man ang unang sugo sa Ginoo? Nga higugmaon nato ang Dios labaw sa tanan. The preeminence of God. Ikaduha, nga wala tay buhaton, gamiton, ibabag, atubangan sa Ginoo nga Dios. Ang Diyosan, dili lamang kana ribulto, dili lamang kana imahen. Ang Dios, bisan unsang butang nga nagpabulag nimo sa Ginoo, nagpalayo nimo sa Dios, imong negosyo, imong uyab, ang imong computer, mas ganahan pa kang mag-computer kaysa magbasa sa Biblia o makigsandurot sa isig katao. Kaning mga butanga, maoy gigamit sa yawa, kung wa ka nakasabot, gibuta ka sa yawa, nga ang Ginoo dili nimo kinahanglan, nga mas hatagan nimong importansya ang pagbasa o pagdula sa imong computer, kaysa paghatag og labaw nga pahimangno sa mga pulong sa Ginoo dinha sa imong kasing-kasing. So sa Exodus Kapitulo 21, 6, ilang na ako basa pa tungod sa oras, ingon sa Biblia, nga wala tay buhatong Dios. Og ang unang sugo, mao nga ang Dios ang labaw sa tanan. So mauunta kana sa atong kasing-kasing. Pero ang atong suliran igsuon, wa na nato mabuhat. Kung musimba ta, nagpaabutas Ginoo nga karong adlawang Domingo, unahon ti ka Ginoo. Paghuman ako paglaba, paghuman ako og ngatong merkado, musimba ko. Pero kung wa pa ko nahuman, unya na lang alas 4 o alas 9. So dili gihapon siya matawag nga giuna. Of course, masabtan sa Ginoo kung ang imong trabaho panggabi mahuman kag buntag, pero ang puntos Ginoo unahon gyud siya kay siya man ang labaw sa tanan. Kung labaw siya sa tanan, hatagan pud siya nimo sa pagbati nga labaw gyud siya. Dali man na isulti nga I honor you, ako kang halangdon nga pagtagad. Sa rana, nga gitawag nga lip service. Pero sa imong kinaiya, wa gyud na mutugma. Mo na nga ang imong kasing-kasing mahibalan paagi sa imong binuhatan o paagi sa expression sa imong mga kamot. Now, kung tinuod nga siya labaw sa tanan, naatay gitawag nga pangagbugho sa Ginoo sa laing butang. O there is what we call selos sa Dios. Ingon sa Exodus chapter 20, in particular in verse 3, you shall have no other gods before me. You shall not make for yourself an image in the form of anything in heaven above, or on the earth beneath, or in the waters below. Ako binasayon, wa mo'y Ginoo at tubangan ka na kung lain, ug dili mo mubuhat sa inyong kaugalingon ug mga imahe nga naay purma sa bisan unsa sa langit ug bisan unsa sa yuta ug bisan unsa nga sama sa dagway sa ilawom sa tubig. Dili mo muyukbo ug mudayig anang mga butanga, kay ako ang inyong Dios, ako ang Dios nga mga bugho, or ang Dios nga magselos. Kabalo ba mo igsuon nga ang tanang kadaot sa Israel na ay labot sa pangabugho sa Ginoo. It has all got to do with the jealousy of God. Why would God smash down the people who bowed down to the golden calf? Nganong gibungkag sa Ginoo ang golden calf ug ang nagyukbo niini? Kay giklaro man niya nga ako ang inyong Ginoong Dios, mga bugho gyud ko sa mga Diyos nga inyong buhaton o ibutang nga labaw pa kaysa kanako. Now, sa tanang istorya, balikan nimo nganong napildi, nganong nadaog, na ay labot sa atong gitawag nga jealousy of God. And ako nang giklaro no kay usahay,
Sige magkutang magununa sa gugmas Ginoo, pagpasaylo sa Dios, pagdawat ka nato, wa gyud nay question igsuon. Pero kay mao ba ka nga ang kaatbang sa gugmas Ginoo mao ang iyang gitawag natong the judgment of God. Ang makatupong lang sa gugmas Ginoo mao ang iyang hustisya, mao ang iyang pagkadiyos. Now, that is why bisan sa panagtiayon giklaros Ginoo nga dili ka mukuha og laing babae gawa sa imong asawa o ang asawa nga lahing bana kay mao ra gid na. Now, mulikoy manggalingkaan ng dapita, imo na nang tulubagon sa Ginoo. Pero wa giusab sa Dios ang iyang mandato. Dali na sabton sa managtiayon. Pero sa imong Ginoong Dios gibuhat basad na sa kadaghanan? Yes. Mas unahon ng pangaligo sa dagat, mas unahon ang pagdula sa computer kaysa unahon ng Ginoo. Ang atong 90-day challenge para asa man na, i-train ang atong kinabuhi nga unahon ang Dios. I-train ang atong unahuna nga maminaw sa iyang mga paghulagway sa angay natong kaugmaon. Pagmatuto, pagpaminaw, pagbati sa isig katao. Maunay gusto natong ma-develop sa nasiyam kanapulo nga pagdasig o paghagit. So mungadto ta nga nganong siya ang labaw sa tanan, nganong significant ang first fruits kay naa nilabot sa pagka-Dios niya kanato. You know, many of us really don't care about God for as long as we don't have a need of Him. Samtang wa kay panginahanglanon sa Ginoo, wag kay pakialam sa Dios. Pero tuan na masakit, tuan na magkaingon-ingon, magkapiot-piot, lisod na ang imong kahimtang, musampit yung kas Ginoo. Muna, nga ingon ng Biblia, nga tawag sa Dios, samtang imo pang makaplagan. But pasabot na ay panahon, di na nimo siya makaplagan. Kung nalambigit na ka sa lisod nga kahimtang. So nganong significant, nganong dako kaayong bili ang unang ani, kay naani labot sa iyang pagka-Dios sa atong kinabuhi. Si John Hagee, akong i-quote ang iyang gisulti, God is Lord of all or not at all. Ang Dios maoy Ginoo sa tanan o dili gyud sa bisan kinsa. If God is not the Lord of your life, then the Lord is not God at all in your life. Kung ang Ginoo dili nimo Dios, dili gyud siya imong gisunod. Makita man nimo ang tinuod mong kasing-kasing kung nagtuman bakas Ginoo o nagdula-dula ra ka sa Dios. Or atong gitawag nga pajam-jam raning ako para di masuko ang akong igsuon, ang akong higala, dili malain ang akong mga barkada. Pero kay bao kay igsuon, kay bao man ang Ginoo nga nagduwa ra kaniya. Imo ra siyang gidulaan atubangan sa tao. So ang unang ani maghulagway sa pagka-Dios sa Ginoo nganhi sa atong kasing-kasing. If God is not the first, He is not Lord. Kung ang Ginoo dili una, dili siya Ginoo. Kung dili siya Ginoo, then wala tay panalangin, wala tay pabor, and wala tay matawag nga kasiguraduan sa atong ugma. Kaya po kay Igsoon, sa pagpakasala, pagbuhat sa kasalanan, mahimo man kang madakadawat gihapon og gatong matawag nga panalangin. Pero ang ako lang masulti nimo, dili na mulahutay. It will only be a time and a season so that you would understand that there is the mercy of God. Pero kung dili nimo pahimangnuan ang grasya sa Ginoo, naana nimo. Pero hinaot imong pahimangnuan kay lisod nga kontrahon ug mahimo kitang kontra diha sa Ginoo. So kung atong unahon ang Ginoo kay siya man ang preeminent God, buot pasabot siya una, maguna sa bisang unsang butang, maguna sa binsang kinsang tawo, maguna sa bisan unsang oras. He would be the most important being on your life, on your time, on your friendship, on whatever you do in life. Mingon ang mga bata, siguro sa Old Testament, Pastor, pero sa among panahon karon, asa man ang among katungod, where is our right? Well, let me tell you this. You don't have rights.
Tananta alagad lang sa Ginoo. Ngayon sa matusulti sa balaod nga you have human rights. Tinuod sa balaod. Pero tubangan sa Ginoo kung way grasya ang Dios sa ato, dugay na tang tiklo, dugay na tang nagkaingon-ingon. Pero tungod sa grasya sa Ginoo, gihatagad ak saktong pangutok, gihatagad tag amigo, panimalay, banay nga makagiya, na ay grasya ang gipahulagway. Pero kung imong pagpili anaa sa pagsupak, di man sad mamugos ang Ginoo nimo. Hatagan ka sa imong gusto. Pero ayaw po di-expect nga imong madawat ang panalangin. Kay dili man ana ang paagi sa Dios. So giklaro sa Ginoo kung imo siyang unahon kay siya man ang Dios labaw sa tanan ug pinakahalang doon sa tanan, walay bisan unsang tao, panahon, butang nga angay panimong iuna labaw sa Ginoo aron dili mga bugho ang Dios dinha sa imong kinabuhi ug mahimo noong lisod ang imong pagpuyo ning kalibutan. Mo ingon ang Mateo 6:21, Mateo 6:21, kung asa ang imong bahandi naa diha ang imong kasing-kasing pod. Kung asa imong bahandi naa po dinha ang imong kasing-kasing. So gipakita, gipahulagway sa Ginoo ang tinuod nga kahimtang sa imong panabot kung kinsa bagyod ang Ginoo kay sa tinuoray so no. Karon problema ni sa kadaghanan ginikanan ng ilang mga anak na computer gyud. Mao na nga usa ni sa gigamit sa yawa nga epektibo kayo nga ang bata, ang bag-ong henerasyon mawalas Ginoo. Ang mga ginikanan, mga liyag ito sa Dios nga dili mabitik ang atong anak aning mga butanga kay pag-abot sa panahon nga mga wala na ta unsay ugma ning mga bataa. Sige lang Mobile Legends, sige lang dula aning mga makalingaw nga mga dula. Sa ilang unaw na lingaw ra man gyud. Pero nahurot ang imong oras, wa kay panahon sa pagsimba, wa kay pagpanahon sa pagministry, wala kay panahon sa pag-amuma ngadto nga angay nimong pagabuhaton pag matuto og laing tao. Nga tanan importante sa kasing-kasing sa Dios. So ang Kolosa 1:18 nagpakita kanato sa importansya sa posisyon sa Dios nganhi sa atong kinabuhi. Muna ingon ang Mateo 6:33, unahon nato ang gingharian sa Dios labaw sa tanan ug mupuyo nga matarong ug idugang ihatag na lamang sa Dios ang tanan nga imong gikinahanglan. Ang Dios halangdon, pinakahabog, pinakataas. Mo na description sa Subuhanon nga paghubad sa word nga preeminence. Tungod ni ana igsuon, naa siya'y mga butang nga gihulagway nga angay natong sabton. Ug uban ni ana ang gitawag nato nga butang nga balaan or the things that are holy to the Lord. Ang butang nga unsa igsuon? Kanang word nga balaan sa in English mauna ang po nga set apart ong pagpalahi sa butang. Ang nasod sa Israel dili sama sa tanang kanasuran. Nganong kita naninguha nga makaabot sa Israel? Kaingon man ang Biblia, sa kinsa may mo panalangin sa Israel, panalanginan sa Dios. Sa kinsa man ang muampo sa nasod sa Israel, pagapanalanginan sa Dios. Tungod kay ang nasod sa Israel, balaan at tubangan sa Ginoo. They have been set apart. They are holy to the Lord. Sila ang usa ka nasod nga pinasahi sa pananawon sa Ginoo nga gigamit sa Dios aron ang kalibutan makaila kung kinsa ang Dios nga nagmugna sa langit ug sa yuta. So dili siya normal nga kadaghanan mo na nga gitawag niya ang Israel nga nasod sa mga kaparian, nasod sa mga maghahalan. Ano kung makaabot ka sa Israel, no? Unya matiming nga Sabat or ilang gitawag nga Sabado, panahon sa pagpahulay, halos tanan nga Hudyo nagsuot sa ilang sinina nga priesthood, mao ang itom og naay meaning ng ilang patilya diri nga dili nila putlon ang ilang depende sa ilang sekta. Ang bangas, ang ilang kalo, depende sa ilang sekta, apan tanan nag-itom kay sila gitawag sa Dios nga
kaparian sa Dios. They are there to honor and worship the Lord. Pero kitang mga hentil, kay di mata na taong Israelita, ang tawag sa ato, kung wa ka na taong Hudyo, Gentile ta, mga tao nga dili Hudyo. Ang tawag sa Biblia, mga Gentile nation. Mauna, nga lahi punta sama nila. Sila pinili sa Ginoo, gitawag nga apple of his eye, ug naay pinasahi nga mana para kanila. Ug kung gidawat nimo si Jesus, nahimutang kaparte sa mana ug kaugmaon nga gisaad sa nasod sa Israel. Mao nay kalami nga nadawat nato sa binhi na dawat gikang Hesukristo nga namatay na lansang sa krus, na lansang sa krus sa matay ug na buhi ikatulo ka adlaw ug atong gidawat ang iyang nabuhat sa atong kasing-kasing. Now, una gipinalahi niya, gipasahi niya ang Israel. Ikaduha, gipasahi pod sa Ginoo ang atong matawag nga unang ani. Na ay tulo ka butang nga pinasahi sa Ginoo nga iyang gitawag nga balaan kung kinsa man muhikap ni ini matunglo. Sa kinsa man ang magbuhat og daotan ni ini matunglo. Nasud sa Israel, ikaduha ang unang ani ug ang ikatulo ang ikapulo. Kaning mga butanga gitawag nga balaanon sa Dios. These are important to God because all of this represents what God has valued. Unsa ang gihatagan og bilis sa Ginoo. Ang ikapulo tungod kay iyahaman kana, ang unang ani tungod kay iyahaman kana, ug ang Israel nga iyahaman kana. All of these three that are proven important to the heart of God must not be touched by just anybody else. Kanang Iran, nga nagsigig sulti nga ilang papason ang Israel sa mapa sa kalibutan ug wadon, mura sila si Hitler, wadon ang mga Hudyo. Makita ra nila ang matawag natong hukom sa Dios pag-abot sa takda nga panahon. Kay sa kinsa man ang muatake sa Israel, nag-atake sa Ginoo. Sa kinsa man ang mulapaw sa mga gitawag nga niyang balaan, makakaplag sa tunglo sa Dios. Susama sa Israel, sa iyang ikapulo o unang ani. Ingon ang Exodo 4:22, ingna ang Paroo, mao kani ang sulti sa Ginoo, ang Israel maoy akong unang anak nga lalaki. Numbers 3:11-13, Numbers 3:11-13, ingon pod ang Ginoo kang Moses, akong gikuha ang mga Libita sa kadaghanan sa Israelita nga mao ang mupuli sa unang mga anak nga lalaki sa tanang Israelita nga naay mga anak. Ang mga Libita akua, they are mine. Ug ang tanang unang anak akua sa akong pag-atake sa unang anak sa Ehipto, akong bulag ang para kanako ang tanang unang anak sa Israel, mataw man o makahayupan, kinahanglan masabtan nga akua sila, kay ako ang ilang Ginoo. So, ang pag-abot sa atong gitawag nga Israelita ang Hudyo, giatake, gikulata, gidaog-daog ang nasod sa Israel, nakakaplagod sila og napulo kapag daot sa ilang ekonomiya. Hangtod sa madaot ang ilang atong matawag nga kamatayon sa unang mga anak. Anong napulo man pasuro, napulo nga sugo, napulo ka mga daot sa nasod sa Ehipto. Mao magud na ang price to pay. Mao na ang napulo ka presyo sa bayran sa usa ka taong supak diha sa Ginoo. So giklaro sa Dios nga ang nasod sa Israel ang iyahana, kamagwangan na niyang anak. Og tungod niya na ang kinsa man ang pagkalisod-lisod kanila makaatubang sa Ginoo sa iyang kalisdanan. Ikaduha, atong makita nga ang unang ani o unang anak iyaha sa Dios. Sa Joshua 6:17-19. Karon ang syudad ug tanan nga anaa didto alang lamang sa Ginoo o giandam kana sa
daot. Si Rahab ang prostitute ug tanan nga ana siyang banay lang ang angay nga mabuhi. Kay iyang gitipigan ang mga espiya sa nga atong gipada. Apan ayaw ninyo kuhaa ang mga butang nga tugyan diha sa Ginoo kung dili ka gusto nga madaot ka. Kay kung mukuha ka sa bisan usang butang nga anaa sa Jericho, magdala ka na nimo og kadautan. Kay ang tanang bulawan, ang tanang pilak ug tanang mga mga butang nga bronze ug mga puthaw balaan kana sa Ginoo ug kinahanglang tanan mo ngadto sa iyang ganghaan. So sa hulagway sa Joshua chapter 6, ipakita sa Biblia nga ang unang kontra nga gilupig sa nasod sa Israel ngadto sa Kanaan or gitawag nga promised land mao ang Jericho. Ug ingon ang Ginoo, ayaw gid mo pagkatintal nga mukuha sa bisan unsang butang nga naa sa Jericho kay una ni ninyong pakigkumbati ug tanan niini ako ana ug sunod ni ana inyuha na, giklaro ni Joshua. Apan si Akan, kadungog mong Akan, di ba? Natintal si Akan, ingon si Akan sa iyang ununa, ang mga bugo ay naminaw ana. Ana ninyo, basta ako mutipig kog pipila lang. Yang una-huna, iyang ibutang sa iyang tent, ang iyang mga gikuhang pilak, gikuha niyang bulawan ug mga mahalon nga mga butang sa Jericho, gitago niya. Iyang una-huna, milyonaryo nako, apan ang akong mga kuyog, mga purdoy lang gihapon. Pero ako, siptin ako, naan ako'y ako maayo na akong ugma. Pag-atake ngadto sa nasod sa Israel sa gamay nga nasod nga insignificant sa una-huna sa bisan kinsang sundao, napildi sila. Naghilak, nasagmuyo ang tanan ug nahadlok nganong nahitabo. Ug giingnan sa Ginoo si Joshua, pa-isplikaha ang matagbanay kung unsay ilang gibuhat. Ug laktod nga pagkasturya, pag-abot na kang Akan, ni admitar siya nga natintal siya ug gibutang niya ang mga butang sa iyang tent. O gingadto sa katawhan, nakita gyud didto ang mga gipanguha ug nagresulta sa kamatayon sa iyang tibuok angkan. Sometimes we are tempted to think, I will be rich. Madato gyud ko ani. Ako ni. Pero giklaro nas Ginoo, di na imuha. Mas daghan pa tanang kanasuran nga imong makuha, kanong panuigon maimuha. Pero ang unang ani, akoa. Kay pagpakita kana sa iyang pagkahalangdon, sa pagkadiyos, o sa iyang pagkahimong Ginoo sa imong kinabuhi. Di na magud makita man ingon ang Matthew 6:21 no, kung asa ang imong bahan dito adito ang imong kasing-kasing. So unang gituwag si Ginoong mga balaan ang Israelita, ikaduha ang unang ani sama sa Joshua chapter 6 ang unang pakigabugno sa nasod sa Israel. Mo na atong gituwag, kung negosyante ka, ang una nimong deal ihatag sa Ginoo. Kay ang negosyante nagsigun gyud na sa grasya sa Dios. Usahay na, usahay wa, pero kung giuna nimo ang Ginoo, mo nagitawag sa in English nga recession proof ang imong negosyo, tungod kay ang Dios ang imong gihatagan og unang pagpasidungog. So, ikatulong nga gihatagan sa Dios og pagkabalaan mao ang ikapo. So Israelita unang ani og ikapo, kay tanan kini atubangan sa Ginoo iyaha. Sa Malakias 3:8-9, ang tawhanon nga tao makapangawat bas Ginoo, apan nangawat kamo kanako. Apan nangutana kamo, giunsa namo pagpangawat? Ingon ang Ginoo, sa ikapulog mga halad. Ug tungod ni ana, gitunglo kamo tibuok nasod, kay nangawat mo kanako. Last week itudloan ta ni Bishop Chito, bahin ana. Ang kawatan matunglog yun. Moabot yun ka sa kalisod. Ang gamay nimong gikawatan aw nimo imong gidaginot, magdana noon nimo sa kalisod-lisod. Mao na nga imo na lang hunaon, nganong imo man ang kunon di man na imuha. Iuli ra gyud sa Ginoo og tantawa unsaon paghulagway sa Dios ang saad niya nga naa sa imong kinabuhi.
Managinot man gud ta igsoon, ingon patong usa na akong amigo. Grabe, pastor, nga naman. Na ako nastorya sa bukid. Pag-upag yun sa Ginoo, pero mainiton niya, unsa may sulti. Ingon siya, unsa magyud ng tithi, pastor? Unsa? Tithi. Unsa tithi, brad? Tithi ba? Sige nang iba, ako nabasa tithi. Tithe. Tithe. Dahil na ka nagtithi. Unsa man ang tithi o tithe, pastor? Muna ang ikapulo. Ingon siya. So, sa usa ka gatos, pila man ang tithi? Ingon siya, ang sa usa ka gatos, ang tithe, o ikapu, pila? 10 pesos. Supot pasabot sa 10 pesos, ang tithi, piso. Ingon siya, sakto ka. Ingon siya, kaluoy sa Dios. Nakabaligya maning yuta sa bukid. Pirting dakuha sa panalapian. Nibalik siya sa pastor. Pastor, pila may tithi nga ani nga kantidad. Nakabaligya ko 3 milyones. Pila may tithi? Ingon ang pastor, 300,000. Tubag in town to, kaluoy nako. Dali manggod ihatag pagamay. Pero mudako na galing, lisod na. Lisod buhian ang tithi. Basta dako na. Munang magmatinudanan yutas jutay. Hangtod sa mudako ang atong tithi. Amen. Tinuod na nga storya igsuon. Nasulti sa akong amigo. Sa bukid yun ko na nahitabo. Sa gatusan, ang tithi ikapulo, luoy day ang Ginoo. Nikita man sa milyon, luoy di ay siya. Now, tinuod na yang kasing-kasing, pero ingon siya, nihatag po taon baya ang atong igsuon. Pero nagpagawas po sa siyang tinuod nga gibati. Dako po di ay. Dali ra isuwat ang gamay. Manang dali ra unta taana, pero ubano, bisag piso da ginuton. May nalang ni kapalit o gamay nga asin. Igsuon, ang gamay nimong asin, di ka makakaon sa bisag unsang pagkaon kay tanan nimong kanon parat na. Wa nagyug kay maginansya. Sabta pag-ayo igsuon, dili ni panguha og panalapian ninyo. Mauni paagi sa Dios aron ta mapanalanginan. Og tanan musulti og amen. Ingon ang Leviticus 27:30, ang tanang ikapulo tanan sa bunga sa yuta, ug ang bunga ani sa mga punuan akua balaan sa Dios. Ingon sa Leviticus 27:32, ganina 30 karon sa 32, every tithe of the herd and the flock, every 10th animal that passes under the shepherd's rod will be holy to the Lord. So unsa man ang gitawag nga first fruits, unang ani pastor. Nagbalik-balik si pastor ang pagpasabot, ang unang ani maoy una nimong kinitaan. Sa taxi driver, posible ang una niyang kita sa unang biyahe, iyang tipigan hantod sa mahuman ang usa ka bulan, pag-abot sa unang Domingo, iyang ihatag sa Ginoo ang una niya nga ani. Posible sa tindahan ang imong unang ginansya sa usa ka bulan, pintahon, whatever that may be. Or sa usa ka empleyado, ang unang dawat sa iyang panalangin, o ang una sa negosyante, ang una niyang na-close nga deal anang bagong tuig. Di man nga sa Nehemiah chapter 10 verse 37, Nehemiah chapter 10 37, gipakita sa Ginoo ang nagkalain-lain. Lahi ang tithe, lahi ang unang ani, lahi pud ang halad. Mauna ang division sa storeroom. Pasulti pa ang tithe, usahay sa Biblia, mauma na ang unang ani. Mao galing uban nag-translate nga pag-abot sa Proverbs 3 verse 9, honor the Lord with your wealth and the first fruits of all of your crops. Ang ilang sabot nga pasidunggan nimo ang Ginoo sa imong mga bahandi ug sa imong unang ani. Sa ilang panabot sa unang ani, mauna ang ikapulo. Igsuon ang ikapulo na ay eksaktong kantidad. Ang unang ani depende sa salig nga ihatag sa Ginoo nato. Ug ang halad mauna ang imong kabubuton. Sulahi na siya.
Kung gihatag nimo ang tibuok nimong unang ani, di ka angay mo tahit kay gihatag man nimo tanan. Apan ang gitudlo sa Ginoo duha man ka dapit. Muhatag kas tibuok o muhatag kas pipila sigun sa imong pagpasidungog sa Ginoo. Pareho ka na nga dawaton sa Dios provided nga mao na ang imong kasing-kasing ug wala kay pagpakaaron ingnon. It's not because you wanted to show anything to people, but that is the content of your heart. The Lord honors the content of the heart without hypocrisy. Kanang tinuod gayud. Ug mao na nga makahatag kas Ginoo sa imong tibuok nga ani sa una nimong sandurot aning kalibutan ning bag-ong tuig or muhatag ka sa pipila hilabihan ngadto sa mga empleyado nga ampo nga malingkawas sa kalisdanan. Naagid na sa inyong pagtuo. Pero sa among magtiayon, di na gyud may dugay na nga panahon ang una namo nga ani ihatag yun na sa Ginoo. Ang unang Domingo nga among madawat sa tanan dapit nga bahin. Ang tanang unang ani nga madawat ihatag yun na diha sa Dios. Now, ako'y nakaplagan nga lapa ko gamay sa oras no pero ako ning paningkamutan. Na ay duha ka Hebrehanon nga pulong nga gigamit sa word nga first fruits or beginning. Ang word una mao ang roshit or reshit. R-O-S-H-I-T-H. R-O-S-H-I-T-H. Roshit or reshit ang pronunciation. Reshit bukuri. Mao na ang word nga ang bukuri gikan sa word nga bukar nga naay pahimangno bahin sa unang abot or nga nisayo og abot. Sa Leviticus 23:10, akong basahon, speak to the Israelites and say to them, when you enter the land I am going to give you, and you reap its harvest, bring to the priest the sheaf of the first grain. Kanang first grain maunay reshit. But pasabot, mauna ang unang abot o sayong miabot. Okay, transliteration, but pasabot ang pinakahingpit, ang pinakasinugdanan. So kung mag-isgot tag word nga reshit or gigamit sa Leviticus 23 verse 10, ang but pasabot sa Hebrehanon na una sa panahon, una sa dapit, una sa paghanay, ug una sa ranggo. It's first in time, first in place, first in order, and first in rank. Moaupod na ang gigamit sa Genesis 1 verse 1. Maotong ingon sa sinugdanan, nagmugna ang Ginoo. Ang word nga beginning sa Genesis 1:1 o gigamit sa Leviticus 23:10, pareho nga pulong. So pareho ang paghulagway. So atong makita nga ang Genesis 1:1 o Leviticus 23 naghisgot sa pinakasinugdanan. Naghisgot sa gitawag natong pinakauna sa panahon, sa lugar o luna, or pinakauna sa paghanay, o pinakauna sa ranggo. Mauna nga ang panahon sa pagmugnas Ginoo gipakita niya ang iyang pagpamuhat ug ang iyang pagkadios. Now atong sabton nga naamo gyud mulalis pastor kanang tithe, kanang mga first fruits sa Old Testament ra na karon naa na ta sa grace ni Lord. Igsoon, ang Old Testament is the will of God unrevealed. Ang New Testament, the will of God revealed. Or sa laing translation o laing pagkagamit sa in English, Old Testament is the undisclosed will of God, while the New Testament is the open and declared will of God. Pero ang Old Testament ug ang bag-ong tugon dili na magbuwag, usara gyud na sa Ginoo. Kay pulong manggihapon ka na sa Dios, gipakita lang ang kalainan sa panahon. Pero ang pulong sa Ginoo, ingon pa sa Ginoong Hesus, I am the same yesterday, today, and forever. So why ka usaban? Pero for the sake of the argument, ingon sa di sila mutuo sa unang ani, ikapulo, ay di na tamulalis. Kung ganahan ka, ingana imong kinabuhi, you have the right na ata sa democracy country. Na atay demokrasya, pilian na. Pero ayaw taon pagdala og taong matunglo. Imuha man na, imuha ra na. Imo na sa Ginoo og ikaw. Pero kami,
nga mutan-aw sa pulong sa Ginoo, dili ni namo mahimong isalikway kay pung mani sa Dios, dili ni pulong sa tao. Now, nganong napanalanginan man ko bisag wa kumihatag sa ikapulo unang ani, sige lang. Na ay takda nga panahon sa tanang butang. Dili na nato ikasina. Dili na nato gamiton nga rason nganong di ta mo pasidungog diha sa Dios. Kabalo mo igsuon nga ang unang balaod sa ikapulo o ang unang pagdawat sa balaod sa Old Testament, nahitabo na kadtong niabot na ang Ginoo, nakigstorya kang Moses sa Mount Sinai. Gikan sa panahon ni Adan, ngadto sa panahon sa Mount Sinai, na ay gitawag nga 2,537 years. Gikan kang Adan, ngadto sa Mount Sinai, 2,537 years. Ug ang unang bunga, ang unang hatag nga ani gibuhat na hulagway sa Biblia sa panahon pa ni Adan. So ang sugo sa Ginoo, ang balaod sa Dios, the law that is now considered the law of God, has happened in Mount Sinai. Before Adam and Sinai, there has been 2,537 years. Ang unang bunga nga paghatag, wala pa ang balaod. Tuan na sa panahon ni Cain ug ni Abel. Ang pag-abot sa ikapulo nga balaod nun, nga gitawag nila, that's under the law. Tithe is under the law. Okay, atong dawaton. Pero kabalo ba ka nga ang ikapulo, wala sa balaod lang na mugna, nagsugod sa panahon nga gibuhat sa Dios ang langit ug yuta, ug tua dito sa garden, nga gidili niya si Eva at Adan sa paghikap sa punuan sa taliwala sa hardin. Ingon siya, makaon nimong tanan, pero ayaw hikapa ang ikapulo, ang punuan nga taliwala nga naa sa kahibalo o kaalam, kay ako akini balaan kana. Gihikap man nila. Natunglo, natintal sila, o sugod niya na tanang katawhan, nadala sa ilang tunglo. Ang ikaduha nga pong, mao, ang word nga reshit, mo na ang principal thing, the main thing. Remember ka katong sa Proverbs 4 verse 7? Nga ingon ang Biblia, same Hebrew word gyapon. Ang iyang gigamit, get wisdom, though it costs all you have, get understanding. Ang gigamit po dito nga pulong is reshit. Katong principal thing, wisdom is the principal thing, mauna ang reshit. Now, kung naa ka sa panimbahon, unta, unahon ni mong Ginoo, no? Di ka magduwa, di ka mag-Facebook, di ka unsa kaning atong notes na ko, pastor, sa akong computer, sa akong notebook. Pero sa imong notebook, to instead nga notes, siging ga swipe. Unsay nahitabo? Di na palang makita ng wa kas Ginoo. Naa imong lawas, pero imong hunong nagkasing-kasing layo ras tinuod. So, makita nimo sa reshit, ang principal thing, wa nay makahatag pa nga mas bililhong pagtagad, kundi ang Ginoo. Kay principal thing man, ang unang ani, principal thing, ang pagpamuhat sa Ginoo, principal thing. So pag-abot nimo sa panimbahon, principal thing, unahon gyud nimo Ginoo, di gyud ka mohatag sa laing butang. Kay imo manggisabot, una siya sa tanan, halang doon siya sa tanan, pinakahabog siya sa ng mga habog, ug tungod ni ana, imo siya hatagan og pagpasidungog. Ing na imong tapat, ihunong na na. Ikaduhang Hebrehanon, ang word nga bikurim, nagamit na ni nato kaniadto, mao na ang pulong nga Hebrehanon nga promise to come. Unsa ang meaning niya sa bikurim? Mao ni ang gisulti sa Exodus 23:19, bring the best of the first fruits of yourself to the house of the Lord, do not cook a young goat in its mother's milk. Dada ang pinakaunang maayong ani nga na sa yuta ngadto sa balay ampuanan ngadto sa Ginoo, ug ayaw iluto ang nating karnero nga naa pa nga naggatas pa sa iyang inahan. So ang word nga bikurim, ang first fruit nga gigamit sa Exodus, mao ang word nga bikurim but pasabot promise to come. Si John Hagee, usana sa akong mga gilanto nga maayong magwawali, katiguwang na ron, gi-endorso na niya iyang simbahan nga to sa iyang anak. Ingon siya, ang bikurim, saad nga muabot. Ingon siya, ang saad nga muabot, mura ni siya og kanang activator.
but pasabot niya, ingon siya nga, the promise of God to come to you will begin when you apply bikurim. Akong balikon. Ang imong paghatag sa unang ani, maoy muabli, musugod sa mga saad sa Ginoo nimo. Ingon siya mo set up sa imong storehouse. Di ba, ingon man dito, when you honor the Lord with your wealth, what will God do sa Proverbs 3 verse 10? He will fill your barns to overflowing. Di na niya punon. Pero ang imong bikurim, ang imong unang ani, mao kuno nay mo activate sa mga saad sa Ginoo. Kay ang word nga bikurim, unang ani, maoy saad sa taliabot. Maayong buntag. Subot pasabot, ang imong unang ani, na may mga tao no, na kumuhatag kas Ginoo, giusik-usikan nimo kay nasayang ang imong gihatag nga panalapi. Bali, igsuon, sayop. Wala kay gihatag sa Ginoo nga masayang. In fact, ang tanan nga kinasingkasing, kay di man tanang halad, gidawat sa Ginoo, ang kinasingkasing nga paghalad sa Ginoo, mungadto sa imong kaugmaon. It will prepare your future. Kumbaga sa negosyante, this is an investment that will prepare a harvest. Mao ni ang word nga bikurim, ang saad nga taliabot. Mao na nga ang unang gibuhat nimo maoy mutakda sa mahitabo. Pagtahay, Domingo. Nganong Domingo man ta mo simba? Nganong di man Sabado? Kay Domingo man ang pagkabanhaw sa Ginoo. Mao na ang gitawag natong the Lord's Day, dili Sabat. Ang atong gigamit ang pagkabanhaw ni Kristo kay Domingo man dina ang panahon sa pagdaig kay nagpakita na siya sa iyang pagkadiyos. Dili na siya tao, apan Ginoo nga nagpakatao aron muhatag og kaluwasan sa katawhan. So ang panimbaho nato Domingo. Ug unsa man ang Domingo sa kalendaryo, ang unang adlaw sa usa ka semana. Kung ang imong unang adlaw gihatag nimo sa Ginoo, giandam nimo ang tibuok semana sa panalangin, sa pag-una, pagduol sa Dios sa iyang mga saad. Muna nga ang unang adlaw, ang unang ani, ang unang paglihok nimo sa Dios gud unta na. Pagmata nimo sa buntag, usa ka magmanikay-sikay, siguradua nga gihatagan nimo bili ang pakighiusa, pakigsandurot diha sa Dios. Ug tanan nga nagsubay sa atong 90-day challenge say, so ang bikurim maoy naghatag og seguridad sa atong ugma. Ang bikurim maunay naghatag kanato sa unsay mahitabo. So it prepares the way. Kay ang word nga bikurim, first of the fruits, is a presentation of the fruits to come. So kang unang ani nahanay nimo, ang sumulunod nga ani gihanay sa Dios. Unsay nahitabo sa Old Testament? Nakasa si Eva ug si Adan. Unsay naani nila? Tanang kasalanan sa tibuok kalibutan nga matao naa sa pagpakasala. Kung dili mo dawat kang Jesucristo nga nalansang sa krus, mobayad sa atong kasalanan, magpabilin sila sa pagpakasala ug kung mamatay, mungadto sila sa impierno kung asa ang yawa nagkalisod-lisod sama sa iyang mga magtutuo nga dili mosalig sa Dios. So ang unang ani, ang Hebrehanon nga pulong ha, ako niyang gipahulagway sakto natong sabot. Ang word nga first fruit, bikurim, sa Hebrehanon nga pagkaulagway, mauni ang taliabot nga saad. A promise to come. So kung mubalik tano, katong mga niagi bitaw sa atong gitawag nga COVID pandemic, katong naghatag og first fruit, nakabati ba mo? Makasulti ko ninyo, kung nagmatinud, ano mo sa Ginoo, di ni mo epekto bisag unsang pandemya sa inyong kinabuhi. There was a time in pandemic nga nagisgot ta bahin sa mubalik bako sa zero. And you can attest how the Lord picked you up from there and began the work in your life. So igsuon dili basta-basta ang atong salikway sa unang ani. Remember Noah? Unsay nitabo kang Noah? Sa iyang panahon, gilunop ang kalibutan. Gipandemya ang kalibutan. Ang gigamit sa yawa nga pagdaot sa kalibutan, mo'y gigamit sa Ginoo sa pagtaas kang Noah. The same flood that destroyed the earth is the same flood that lifted the ark
where Noah was. So ang gigamit sa yawa sa pagdaot, may gigamit sa Ginoo sa pagpataas kang Noah. Kung naata sa sentro sa kabubuton sa Ginoo, bisag unsa pa nga kalisdanan, magpadayon gyud ta sa pagsaka. Amen? Ingon sa Biblia, and I will close with this, kuwang na akong oras, sunod na lang simana. Deuteronomy 6:10, ingon ng Diyos, when the Lord your God brings you into the land He swore to your fathers, Abraham, Isaac, and Jacob, to give you a land with large, flourishing cities you did not build. Dadon mo sa Ginoo sa dapit nga wa ninyo gibuhat, wa ninyo gitanom, makaani mo sa mga butang nga wa ninyo gihaguan. Mauna ang saad nga taliabot. Kung musabot kita sa pagdala sa unang ani. Ug ang tanan mosulti og wa na ko'y panahon, wa pag yung kuno manigsuon. Gamay na lang ni kay 23 pages man ni na ko sa 9. Hallelujah. Sige, manindog tayong suon. Usa mo nga ni si Pastora para sa pag-ampo, karong February 4, naatay pre-clinic. Iagi na to sa D-group. Kung 500, hinaot natay tambal no, nag-request pa ko sa mga tambal, atong i-target to sa 250. Matag D-group, makadala mo kung naatay na pulo nga D-group nga active sa first gen, makadala mo og taga 20. 10. Kay naman sa isa lalaki, so moabot tag mga 250 to 300. Dala mo nga nginahanglan og hinabang sa natay doktor, hinaot makapalitag mga medisina, makahatag libre diha kanila. Ug makabuhat ta og gitawag nga fasting blood sugar, mao ra gyud ang atong laboratory. Amen. Sige, Pastor Shoni. Kagwapa sa akong asawa. Hallelujah. Ang microphone lang ko no. Kay wa siya itingog sama nako. Praise God. Atong i-register ang mga tao nga gustong magpa-check up. Okay, limit lang nato og 200 to 250 depende sa atong tambal. Kano sa na mahitabo? Unsang adlaw na? Sabado. Okay, unya Domingo, unsa na sa Domingo? First fruits nato. Unya unsay mahitabo karong 9:30? Na ay training, sa discipleship training, at taas sa pikas nga kwarto. Itaas ninyo yung kamot palihog. Taas, Ginoo, akong gipanalanginan ng imong mga katawhan. Panalanginin sila sa karong semana sa ilang panarbaho, pag-eskwela, pagawas. Salamat Lord, imo silang panalanginan. Pagsulod nila pamauli, imo gihapon silang panalanginan. Ang ilang mga banay, panalanginan nimo o Diyos. Salamat sa mga dagkong oportunidad. Salamat sa mga close deals. Salamat Lord, himuo nimo imong mga anak nga mga ulo dili mga ikog. Salamat sa presensya sa balang Espiritu. Bisan pa Lord sa oportunidad sa pagsangyaw sa imong pulong sa among mga kaila. Father, your people are already blessed. In Jesus' name we pray. Amen. Your success starts on. And every believer is a... Yeah. Ang first timer, palihog